Sangalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa-usab kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang mga tawo unta labi na atong mga leaders maminaw sa Ginoo ug musunod sa iyang kabubuton. Iampo usab nato ang atong mga benefactors and donors nga kanunay nagsunod sa Ginoo sa ilang kinabuhi ug mipaambit nganhi kanato sa mga grasya nga ilang nadawat. Hinaot unta bubuan pa sila sa Ginoo sa daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluhi anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhonong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pay tanom nga miturok sa yuta, kay wala pa man niya kini paulani ug wala pa may tawo nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilawom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Giuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton ug kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios ug tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Unya gibutang sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tawo aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kun mukaon kaniini
mamatay kagayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kahayag ingon ug usa ka kapal dayga ang Ginoo kalagko ang tanang mga binuhat nagapaabot kanimo aron tagaan mo sila pagkaon sa igong panahon sa imong paghatag niini kanila ila kini nga gipundok sa pagbukhad mo sa imong kamot napuno siya sa kaayuhan. Daiga ang Ginoo kalagko kun imong kuhaan sila sa ginhawa mga matay sila ug mobalik sa ilang pagkaabog kun imong ipadala ang imong Espiritu mabuhat sila ug mabag-o ang naong sa yuta. Imong pulong o Ginoo kamatuoran santosa kami diha sa kamatuoran. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila. Pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo
dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiha na niya sa panon sa katauhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an. Mahitungod niining mga panultihuna. Sa inyong panabot, sama ra kamo sa uban, nitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula ra usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpahilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kumusta mamuron? Hugaw mo o limpyo? Limpyo gitingali mo kay nanganhiman mo. Di magitaganahan mo anha sa publiko nga hugaw. Manamin gyud, maligo gyud. Ana, tanan nga buhaton. Maningkamot kita nga limpyo. Pero ang nakaapan, di takamaong manglimpyo. O, nay problema. Kana bang maghuna-huna ka, nga limpyo ka, pero hugaw di ay. O, nay kuyaw. Kinsa man din hi ang moingon, ako pader, limpyo gyud kaayo ko, taas ang kamot. O, tanawa, di ba gaduda na mo. Na ay gisulti si Jesus atong Ebanghelyo nga nabati naman sa dinato, ang makahugaw gyud sa tao mao kanang mugula gikan sa kasing-kasing, kanang dautan nga gikan sa kasing-kasing mao nay makahugaw. Ya, tinungod gyud na siya kay ang musulod nato di man na makahugaw. Mabita na magsigitag tap-tap-tap-tap kay sudlan niya tag-virus. Di ba? Sakto? O niya, unsa may nisod sa kasing-kasing ni President Putin o ni Zelensky? COVID? COVID? Mas grabe pas COVID. Kaya nga naman, mupatay sa iyang isig katao. Mupahatag o krisis sa tibuok kalibutan. Kana, muna rin ang gawas sa singkasing ni Putin o ni Zelensky o sa mga nialayo nila. Gi-virus na. Di ba? Sige, tap-tap-tap-tap. Kay makamatay ko nun yung COVID. Naiko ni sodrong virus ay perting daghanang nangamatay. Muna, kining sala na magikan maginis atong kasing-kasing, maunay makahugaw. Bisa nung sang sala, hugaw giyod. Nag-mention ni Jesus diri,
pagpanghigilawas sa mas gibuhat terus kadaghanan sa mga batan-on bisan dinis atong parokya, siging pakighilawas way mga kasal, siging pabuniag way mga kasal, hugaw yang anong hugaw man unsa man ang hugaw? What is dirt? Dirt is huy. What is dirt ba? Unsa man ang hugaw? Marumi. Ano yung dumi? Marumi. Sigihan man ta nang sultis una. Full of germs. Germs ba? Niya ang germs ko no, mo create na og sickness. Niya ang sickness mo create na og, mo produce na og death. Mo na likay gyud ang hugaw aron why germs niya wa say death. So ang ending di ay sa hugaw is death. Kaning pakighilawas purtining mo patay og tao kana ding AIDS, kanang AIDS. Siging pakighilawas, laki og laki, babay og babay, kay gusto lang yung makighilawas, apatay eh. AIDS, hugaw na. Pagpangawat, kaning pagpangawat, pila nakabuk na nga matay aning pangawat. Di ba? Patay yun. Sa pamilain, kasina, jealousy. Sus, daghanas na nga matay na jealousy. Kana bang kasina ba? Sinahan. Hasta gani pare, patay. Sininahay lang na. Pagpagarbo, asos. Mauni ron. Silinski o kwan. Garbo na. Garbo ba? Ako'y haod. Ingon sa Silinski. Ingon sa Putin. Ako'y haod. Ingon sa Silinski. Ako'y haod. Ah, patay. Ato sa dinis Pilipinas, kadaghang nagpinatyanay. Tungod na ng garbo, ato mga politicians, apil na gani mga pari, ginarbuhay, ah, patay sa kanang kaning pagpanglimbong. Kanabang sa itawagan ng panglimbong? Panghudas, pangtraidor. Uy, hastas Jesus. Patayan ang panglimbong ni Judas. Muna siya. Muna eh. Kisamay ninyo din yung adigyod mamakak. Tasa kamot. Nang tugan yung tinuod ba? Mauna, patay ta. Kanang kahakog, mauna rin hinungdan porting daghanang nangamatay. Ano man, hakog ba? Kanang mangwartag yung mayo. Porting pataya. Pamaligyaan ng mga pagkaon na daghan kayong chemicals. Pagharon lang yun mga kwarta ba? Hala na nagdaghang chemicals, kay bao na guna sila, kanang ni-approve niya, anang ipanghimo nga mga feeds, ang ni-approve na, kay bao na guna daan, kini ra ba, yay, chemicals ra ba ni, mupatay ra ba gini, muna karon, mukalit lag atake, 26 years old, 30 years old, 36 years old, nga naman, corrupted naman ang mga major organs, kay natigob naman dito ang daghan kay chemicals na sugod pa pagkabata. Kinsa ninyo din hinga wa gyud makapainom og gatas sa inyong bag-ong na tawo nga bata within kuan ba 6 months. Kinsa din eh kanang wa gyud ba mo ana sa kanang kimika kanang gatas ba? Polos na no. Oy, sa una kuan ra gina sana breastfeeding. Kami na usa ka tuig, hapit mo sa katuig, hangtod paglutas, breastfeeding. Katong ato mga tiguang sa una, oy patutoy.
Nagoy jok-jok sa una, perti man pobriha ninyo, bay niya, unom naman nakabuk niyong anak, purti naman ang daghana, di mo maproblema sa kaon. Ah, okay raman kay, ang ako ra mga asawa pa kanon, mututoy lang ming tanan. ang asawa ra kanon, mukaon, umama, silang tanan, ato na lang sila mututoy kay, sustansyado, magayon ang gatas inahan. Ikumpara na ni mo anang gatas gikan sa kutaw-kutaw, nalayo ra kay tanan. Pero karon, ay sus, mao na nay ginabuhat. Mao na nay gibuhat karon. Ganahan na kay karon ang mga babae, mga inahan nga slim ilang lawas, dili sila lusyang tan-aon. Ala siging tingal anang na ang mga butilya nga dos anak, manahingon sila mga gatas na skanding baka o guban pa, tanawa ang batasan sa anak, murag kanding, murag baka o sahi mura sa kabaw, manungay na, manungay nga naman. Ah, oh, tinisod ito, oh, tinisod niya, ang sama ni muna, matod pa ni Kristo, kinahanglan yun nga sundo nato ang balaod sa Ginoo. Nga naman, dili gyud ta magmahay kay siya goy gabuhat nato. Tanawa diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, hasta gud ang lapok. Ang lapok ba? Tagaan niya kinabuhi. Basta musunod tas Ginoo, ang lapok gihuypan. Kitang tanan di ay gikan itas lapok. No. Ge, lingi ana imong tupad. Ingna lapok ra kagikan oi. Ingna. Ang kuna na lapok ra kan ay pagpakaron inno niya. Palimpyo-limpyo ka na imong naon, paputi-puti ka na imong naon aron ka nindo tanawon, lapok ra kan. Padong ra gyud kas pagkalapok. Tanawa dias bahak. Dias bahak. Oh, mabuk, maapil juga selapu. Anak. Akaroon sa may importante, ang kalag muna diri sa atong salmo, daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang ihuyop sa Ginoo nato, na dili makamatay kung dili makabuhi, ang iyang makabuhi na gininhawa, muna na ang kalag. Nga ato nang atimanon, ato nang ipreserve. Unsaon man, limpyuhi ang kasing-kasing gikan sa sala. Limpyuhi ginay mong kasing-kasing. Kung nakaroy gidumtan, limpyuhi. Kung daw kay kakaron, pagmanggihatagon. Unsaon man, palit og slat. Practice, palit og slat. Maadik yung ka. Alagay, magsige na kagpalit. Nga dili ra kadin himo palit manghatag pagyuga ngadto uban maanad man ka kay maruom kay nang Ginoo basta musugod kag palit og slat tudluan kaniya pagka manggihatagon og diha dapita limpyo kayo kag kinabuhi bisag hugaw pagkagnaom limpyo kag kinabuhi. No, lingi ay mong tupad. Inapila na kaslat imong napalit sa SBF dag dag daghan na daghan na kaslat napalit. Oh, gahapon ang atong halin miabot na og 926 kaslats. Ah, pakpak ay nala na paspas manghalin karon murag 75,000 pa 74 slots ang nahibilin sa SBF Dag San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces. Sige, limpyuhi imong kasing-kasing, madasig yung kagpalit og slot, madasig yung kapagpanghatag, madasig yung kapagtabang sa imong isigkatawo. Bisan pa anang kontra nimo or ni kontra nimo, maganahan na kay kamutabang ugma oni ang makapalimpyo sa tao.
Unsa may mahitabo kon kita limpyo ang mga tao dili mahadlok muduol nato. Di mo yung ba? Hi, ano ba? Hugaw kayo. Hi, kahugaw. Mahadlok. Pero kung limpyo ka, mugakos pagina nimo. Tanawag manggihatagon kay ka. Nya di jud ka maningilan ng utang. Di gid na ang tao mulikay nimo. Muduol pa na, mugakos pa na nimo kay magpadugang na sad. Bitaw. Pero sigig paningil ko utang. Di ba layo pa ka, simang na ng tao, hadlok na nimo. Hugaw kay kagnaw. Ha? Di tinood. Tinood. Kanang imong mga anak, di na nimo kusion, di na nimo sigag hapak, dili ka magsigig badlong, magsigira jo kag hatag, magsigira jo kag pangga, sigira jo kag sabot nila. Oy, igabot imos balay mo kapyot na nimo, mugakos na nimo, muhilak pa nagmulakaw ka. Pero siging kusi, siging hapak, siging yaw-yaw, di ba igabot nimo musibat na. Mupakpak pa na sa ilang kasing-kasing. Yes, to na, nilakaw na. Salamat ito. Nasiasa man ito, musimba ko. Yes, musimba. Inigulay siya, niya na. Niuli ng yawag, ikasimbahan. Yaw-yaw na sa yaw-yaw. So, sugawa ni Mugdaong. Di ba? Hindi na, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga isoon, alang ka natong mga Kristiyanos, walay laing mas labaw pa nga balaod kaysa balaod sa Ginoo nga mao ang gugma. Busa, uban sa mahigugmaong kasing-kasing, muingon kita, Dios sa gugma, pamatia kami. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang simbahan kanunay magbag-o ug magputli pinaagi sa mga pulong sa Ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga pinaagi sa atong mahigugmaong pag-alagad, makahatag kitag paglaom ni adtong nagmaluyahon. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang atong mga kasing-kasing mapuno sa ligdong nga tinguha nga magpuyo alang sa uban, sa ingon tinuod kitang makasimba sa Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug himalatyon mahatagan ug kahupayan sa hingpit nga gugma ug kaluoy sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Nga ang atong nangamatay nga mga kaigsuonan makatambong na sa matuod nga pagsimba sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dios sa gugma, pamatia kami. Langitong amahan, hatagig kaputli ang among kasing-kasing, dawata ang among mga paningkamot, ang among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining paan ug bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya. Imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon nga nagaali sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naum. Kaluoy-e kaming tanan ani a nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay kalawat kanimo apan ipamulog lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga mga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kinabuhi, divine life. Nga to lang buhaton, limpyuhan gid nato ang atong kasing-kasing haron ang divine life dili mamatay sa kagaw sa sala. Salamat sa nag-preserve sa ilang divine life, pinaagis pag-share sa ilang mga grasya, pagpalit og slat sa atong SBF Dag. So akong usbon as of yesterday, nahalina na ta og 926 ka slats, na ay 75,074 slats tag 500 per slot
na available. Atong pagpakan ang namalit niini. Salamat kayo. So, karong Sabado, mauna ang atong mass wedding niya atong iampo nga maayo ang panahon niya. Umot na ba inihatag og 5 kilo ganador? Wa, ginanumbaling tingali. Abasin pa din, muhatag mo. Muhatag man taog 5 kilo ganador rice para sa mga nagpakasal. Kinahanglan tag 72 ka 5 kilo packed rice na kinahanglan sa tag 15 kalitson. Atong tagot-taguron kay atong ipanghatag sa mga kinasal. Aron inighani mo nila humas kasal na sila'y kanon nga ganador rice, suwaan nila o litson. Ah, di ba? So, kamong mudonate, naasad mo'y grasyang madawat sa Ginoo. So, ihatod lang niya din he, karon ang Sabado na to gamiton. Pero ang litson, ayaw ihatod karon kay panos na ikasabado. Ikasabado na lang ihatod. Or, muhatag mo diha kwarta para ipalit og litson. Tag 12,000 lang nga litson atong paliton. Aron nga, dako-dako. Ano ha? Mura mamugwa, malipay, aning maumbuhan. Sige na. Ang Ginoo, manhaa ka ninyo. Para sa kanimo. Og manalangin ka na to ang Dios, makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.